harsh gyud ang kanang padre de pamilya no. Mahilig man dapat og magpasakit sa ilang mga asawa. So siguro Ate Will sa ako nga kahimtang kung sa ako gyud no personally nagdako ko nga pinangga sa akong mga ginikanan og syempre kanang gipamulat gani sa imuha nga bisan pa man og unsa ang mga panghitabo walay sakto siguro nga katarungan para magpasakit ka physically sa kung kinsa man ang imong ingon pa matawag ato kaalitan, kalalis or kontra dinha. Di ba? Sa mga gagmay pata natural man gyud nga na ay mga lalis-lalis, mga away-away, di ba? Naagi mga bata nga gaan Yes, kaayo Ate og Jean, kamot, di oo. ba? Unya sa imong huna-huna nga giunahan ka, mubalos ka, di ba? Naagyod na sa huna-huna sa bata. And then og ma-discover, mahibalan sa akong ginikanan ni mama og ni papa, ang mahitabo gyud ana is pasudlon ko sa balay, istoryahon ko, pangutan-on kung unsa ang nahitabo. Og syempre, pangutan-on nganong gibuhat to nako. Naaka tinuod na kay mga katarungan, na kay ingon pa mga rason. Pero at the end of the day, ipa-remind gihapon nga dili maayo ang magpasakit labi na magpasakit physically sa atong isig katawo no. So nagdako ko Ate Will nga bisan pa man tuod og kanang ingana no maglagot ka na kay mga pagpugong og syempre kung ikaw mismo ang makasudong o makabalo nga na ay mga tao nga niing ana medyo sakit sa imong buot or medyo ingon pa musukol gyud ka og syempre naka-learn ka nga walay ingon pa nga mudaog-daog or mong bully sa imuha kung dili ka musugot pod nga ibuli or daog-daogon. Yes, So mo naa na giingon nga walay mga daog-daog kung di ka pa daog-daog. Oo, mao na yun akong nakadak-an no nga if ever man galing naa sa mga ako dili ko mulimod nga na ako mga kaila nga naa pa sa mga stage nga manag-uyab pero medyo ma-physical na ang ilang mga partner. So medyo lain sa akong buot nganong musugot man ka nga mga ingana. So if ever sa ako to nahitabo nga na ako'y nakarelasyon nga ingana mahilig mo dapat mahilig magpasakit di gyud ko musugot Ate Will naagyud sa Yes. akong huna-huna nga gipadako ko sa akong ginikanan nga pinangga wala gani ko gidapatan og sobra tinuod na ay mga pagdisiplina pero dili ka ng sobra to the point nga mapuno na ka sa bunog nga wala kay nakatunan how much more pa ka nga ikaw nga wala ka nakapakaon sa murag Yes, murag inana, no? maogyud na inaas akong huna-huna Ate Will so medyo kung sa ako to nahitabo siguro ingon pa sa sugod naaman gyud ng medyo mahadlo ka no pero ikaduha ug ikatulo murag naa na poy mag mo set in sa imong hunahuna or sa imong kasing-kasing nga dili na ni sakto dili na ni maayo so medyo makakuan ka kay maula ginagingon kasagaran man gud sa mga abusive nagpadayon or nagpabiling sila nga na tungod kay wala pud sila kakita og katapat nila. Yes, mo gyud correct gyud ka Ate Jean. Ingana gyud naa sa akong huna-huna. That's why siguro primero una or ikaduha siguro medyo awkward or medyo mahadlok ka nga mo voice out or di ba kaha ingon pa mo barog para sa imong kaugalingon pero kung mag-obserbar ka sa matag higayon nga dili maayo ang inyong komunikasyon or ang inyong relasyon magpabilin gihapon nga dili na ko musugot. So if sa ako ibalik ang pangutana di gyud ko siguro ingon pa nga mutugot nga ingana nga magpadayon pero mao lagi na giingon nato nga sa kanihing nga mga nakagisnan since lagi ingana no ang mindset is tahuron or mas matuman gyud ang padre di pamilya og syempre naaga ni Ate Will murag kanang minus ang katungod sa usa ka babae sulod sa panimalay. Yes, Sad truth kani adto lagi. Mo nay kuan nato no murag traditional kuan ginato na no mga ginabuhat. Mao na nakapait. So sa pagkakaroon nga sa katong iyang nahimo no sa iyang nabuhat og syempre lagi wala siya giya from her parents kay wala pod siya ning open tungod pod lagi kay siguro sa iyang huna-huna nga kinahanglan na niyang iresolba kay iya ng kagustuhan or Yes. gipili na niya. So walay ingon pa murag blessing or giya or basbas or pagtugot sa ginikanan. That's why maulaw siya nga mo share or mo open sa iyang sitwasyon or mangayo baka og tambag unsaon niya paghandle ang ilang sitwasyon manag-asawa.
So mas maayo gid siguro ngay nga kung wala kay courage, wala kay kadasig nga moatubang kay wala lagi pud kay ingon pa kahibalo, wala kay alamag kung unsaon na pag atubang na ing ana nga sitwasyon. Better tong iyang nabuhat Ate Will nga ni palayo na lang siya. Pero mga ka-feelings mo una ang sa letter sa atong sander karon no, naagyod ang iyang pagpahinumdom nga di gyud ta magpadalos-dalos pagsulod pagpahinayak sa usa ka relasyon kay maunay giingon nga naalagi sa kaulahian ang pagbasol. Yes. Okay ra og magbasol ta nga ma-recover pa nato or mabawi pa nato kaysa sa ing-ani niya nga kahimtang no nga wala na nahikot na siya, makakita man siya og maayo nga or sakto nga tao pero ingon palagi dako pa ang proseso para mahilo na siya og plaster. Og syempre sa iyang kahadlok, sa iyang na-experience, daghan kaayo ang masakripisyo. Sa iyang kahimtang, ultimo ang iyang panginabuhian, ang iyang profesyon. Yes, iyang gisurrender. Iyang nabiyaan, iyang gibuhian tungod kay gusto niya nga makalingkawas. So mas maayo gyud na tinuod mo bati man ta og mga nag-urot-urot din nga mga pagbati murag kuan gugmang ko nung gilamunan. based on experience gyud ni Ate Will no. Mm. Naamag gyud na pero mas maayo gyud nga kung unsa man ang atong sudlon i-share nato sa atong ginikanan og syempre naagi hapoy ingon palagi kanang mga limits og boundaries na maka-identify man gyud ka kung ang gisulti sa imo or ang gitudlo sa imuha is beneficial pa sa imuha or maka-worsen hinuon sa relasyon no, ma-identify man gyud na nimo. So naa gyud sa imo ang ingon pa pinaka final nga desisyon pero mas maayo gyud pod nga aware or nakabalo ang imong ginikanan kay if ever ing ani nga sitwasyon naa sila nga makagiya or else makatabang unsa ang pagsulbad ang problema sulod sa inyong relasyon. So mao nga akong i-share Ate Will. Tinuod gina no ang gipanulti ni Ate Jean karon mga ka-feelings nga mo nagiingon nga dili gid ta magpadalos-dalos sa decision pero kung naata sa kapurot-purot sa atong pagbati murag nabungol na ra ba ta Ate Jean realidad gid na no nga panghitabo sa atong kinabuhi nga bisag unsaon pa ta og istorya sa atong ginikanan or unsa mga relatives friends murag nabungol nawala na atong dalunggan di ba o tinuod na Murag siya nag-malfunction og pinakalit. yes oo so in ana ang tinuod nga panghitabo sa atong kinabuhi bisan karon Ate Jean mo nagiingon nga bisan na balaod nga bawsi di manggihapon mahadlok no kay kini laging atong pagka kining kinaiya sa Pilipino di ba murag nasuko lang katakaron ang pag-abot sa unahan murag may balik na nawala na sab na luoy na sab so dili pareha i-compare nato sa ubang nasod nga mawitkan lang ka wa na diretso na so dire pwede pa mabalik bisag tuan na paila nagkaso gibalik ra gihapon kay gipasaylo di ba. Oh, so insakto ang atong letter sender karon mga ka-feelings nga may tabidyog siya or iyang gibiyaan to nga relasyon kay toxic kaayo to siyang kinabuhi. Kayo. Oh, maayo gani kay wala sila'y anak. Tinuod How bitaw. much kung naatay anak mo na relasod na to buhaton ang pagdali-dali og ikyas kung inani nga relasyon nga Naay madamay. oh yes, na madamay na ang atong pamilya una natay anak. So dili maayo. Apan kung kinahanglanon gyud why dili pwede nga dili ka mo kana bitong Ate Jean mo biyaan na nga sitwasyon kay naghatag ra na sa imo og kanang toxic bitaw na nga mingon nga nabitaw giingon nga ang kinabuhi mubo ra kayo life is so short so ganong para magantos ka nganong imong mang ibuhis kuno ang imong kinabuhian na nga mga sitwasyon nga makahatag man na sa imong shorten life. So kinsa may taas og kinabuhi nga nagsiglag kaguol Ate Jean di ba wala. So magkasakit ang labi na sa babae magkasakit sa kasing-kasing and then unsa pa may purpose sa imong mga ano kami niyoon nga inana ra dahil mo na ra itang pangsimbag. So inana so mga ka-feelings dili gid maayo. Dapat ang nag-ingon nga dili maayo nga magdali-dali ta og decide nga magminyo ta sa usa ka tao nga wa pa nato na sinati. Kay ang kinaiya sa tao dili lagi correct siya.
Nga dili gyud nato mailhan kung Mm-mm. wala pa ta nag-uban, wala pa mo nagminyo. Mao gyud. So, naa ay 7 steps to escape a miserable toxic marriage, Ate Jane. Kung naminyo ka, nabilong nakasinati kag inaani, sumo ni imong buhaton, mga babae nga wala pa naminyo. So, tell someone about it. So, naagyog kay sultian sa imong Dangpanan. yes, nagyog kay dangpan nga imong kasaligan nga sultian nimo sa imong problema. Mhm. Number 2, build an emotional and financial and literal safe net. So kinahanglan nga magtigom gyud ka og salapi kay nagkinahanglan ka ana kung sa hunaahan unsa imong angay buhaton. Kay wa man tay buhaton nga wa ta nagkinahanglan kwarta, Ate Jane. Labi So na practical panahon. gyud na siya nga mga kuan. So number 3, look for work if you're not the primary breadwinner. Kung wala kay trabaho, so pangita gyud. Sulti imong partner nga mo trabaho gyud ka kay aron makatigom. Mhm. So number 4, look for a place to hide. So kung sige na kag sumbagon, sige na kag inana, so mangita na kadaan, mag-ay na ka og lugar nga imong ka kuanan, Ate Jane, ka istihan kung asa ka paingon. So number 5, find a good family law attorney. So pwede di ay ka mo address og abogado nga mong konsulta sa imong problema. So number 6, stop communication with your spouse. So ayaw na siyang pagtubaga or ayaw na pagpakig-istorya sa imong bana nga inaana di ay nga magpasipala sa imo, ha. Then last, seek professional mental health counseling. So mao na siya ang atong angeng pagabuhaton, mga ka-feeling. So tanang nang bati karon kung nakasinati mo ni ani nga pangharas or kanang pang-abuso sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga bana. Mhm. Karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day nga sulat ni Father Craig Scott gikan sa turtle.com about sa domestic violence for strength and support. Nag-ingon, from everyone there is a scar. Till a story that says I survive. So, Ate Jane, gamay lang pasabot sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will. Tinuod gyud na Ate Will no nga ingon pa na may mga ulat nga magpabilin sa ato. Kaya dili man gyud nato malikaya labi na og naay mga samad, mga kaagi. Naay uban physical ang ulat no makit-an gyud nato. Naapoy uban sa pagbati. Naay mga trauma nga mahitabo tungod sa atong mga naagian. Pero bisan pa man sa ingana buot na tong huna-hunaon o dapat atong huna-hunaon nga nagkabaton ta og ana nga mga ulat dili para magpabilin ang negatibo or sakit nga mga kaagi no kung di usa siya sa mga gamito nato nga inspirasyon nga bisan pa man sa atong niagian naningkamot ta nga makabawi naningkamot ta nga magpabilin nga lig-on. Yes, mga ka-feeling. So karon na atong ipadayon ang atong pagbasa sa atong Bible verse for the day. Nagikan sa Psalms 143:6. Nag-ingon, I stretch forth my hands unto thee. My soul thirsteth after thee, as a thirsty land, Sheila. So nagpahinumdum na usab kanato mga ka-feelings ang balaang kasulatan nga walay ni bisan kinsa nga makasulti o maka-judge nga kita matarong. Kundi ang Diyos ragayod kay siya nakasayod kung unsay sulod sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Mao nga sa iyang mga saad kanato nga kita pagluwason or kita maluwas gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang pagpadala siyang bugtong anak sa pagluwas kanato. So bisan mga bisag unsa nga mga trials ug mga kasakitan mga pasulay sa atong kinabuhi kung kini ato isalig sa Dios ana agi kasulbaran. So maura ta mga ka-feelings ang atong topiko karon ning kahapon ug wala naman tay igong oras sa atong panag-uban-uban ug hantod na lang og mga adlaw ug uban sa atong adi sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.